Sometimes, in the name of our love to Jesus, sometimes, in the name of our love to the church, sa pagpangalagad, sometimes we are misinterpreted. Maayong adlaw ka ninyong tanan, kini si Father Joseph Intig. Magdungan kita pagpamalandong sa Ebanghelyo nato karon. Nindot sa kaayo ang gihulagway sa ato ang Ebanghelyo karon. Dili ba at this time si Kristo naa sa gitawag og peak of His popularity. Daghan siya mga milagro nga gihimo. And then, daghan siya o gitudlo nga mga pagtulunan. Ug daghan usab ang na-impress kaniya. Mauna nga gikagubtan siya sa mga tao. Apan lahi ang reaksyon sa iyahang mga pamilya, mga parente, o katong mga tao nga nakaila gayod kaniya. Ug matod pa nila, wala siya sa sakto nga panghuna-huna. Wala siya ug dili kana siya mao ang among nailhan. Kung imong tan-awon ang mga tao nga naa sa iyang kiliran, ang mga tao nga nakaila gayud unta kaniya, mao hinuoy mga tao nga wala makaila ug wa makasabot og kinsa gayud si Kristo. Dili ba? Nindot sad nga tuan ang madala sa tuwa usab nga pamalandong sa atong tagsa-tagsa kay kinabuhi. Sometimes, in the name of our love to Jesus, sometimes, in the name of our love to the church, sa pagpangalagad, sometimes we are misinterpreted. Dili ba? Sa ato ang pagtabang usahay kita dauton, mahimo kitang dautan. And then, kining mga tao nga naa sa ato ang palibot mo mingon, gibinuangan, giilad na kana siya, pero deep in our heart, that is in the name of our love to the Lord. Sometimes sa ato ang pagpangalagad sa simbahan, and then ma-misinterpreted usab kita. Ngano nga naa-permi wa man ta na siya ay sweldo ug uban pa, pero dili sila kasabot nga sa ngalan kini sa atong gugma sa Dios o sa simbahan nga atong gipakita diha sa pagpangalagad. Mga kaigsuonan, dili kita magpadala unsa ang sulti sa uban, basta ang atong kasing-kasing gasulti sa matinud-anon sa gugma sa Dios o diha sa tinuod nga pagpangalagad sa simbahan. Ato ning pamalandungan ug ato ning dalon sa ato ang panaw, labi na sa gugma sa Dios o sa simbahan. Manghinaot kita.